guys, di apa guys, pareho magluto. Tambok, unod, ug bukog, gisagol. Utahin ko na sinagol guys. Sinagol. Pro, ini ka, og batiklaan na si Jan. Oh, dahil di saksak sinagol. Ano po yawa ba? Naku ang kuhan. Di ako sa loob. Wow. Oh no. Uy, ngana din na long. Ang sama na puti cornstarch. Cornstarch dapat di hari na dapat. Ang sa may una na itlog ay ang kuhan ni mabilin. Ay, ano din na. Tubil sa. Ano? Tubilan sa kay ano na power. Ah? Itaraw na guys. Sana lang tinuwang nila uda. Ay, di pa rin nasi dabutang nagtuyo lang. Inig ko na sa mga set. Ah, ang sabi isay pa man tong isa. Napatuto ko. Oh. Sakay na mo. Busing. Busing. Ala kauwanon na. Wen, kauwanon na. Duaw. Ano man is busing nangabon pa rin kanina. Pwede na rin ikilawan. Diabetes na ikunilo. Pwede sa kanan, inanailinita. Pwede na kung usap-usapon, pwede kung nagpaglagaan. Pwede ko ano na. Pag-uli, hindi sa maghapon, dito na ng basa. Kanang buhay ni. Impas guys, kay uwan-uwan na. Muray gidangat galuto guys, uwanan. Oh no. Na nangitag paagi si Buwag. Labay na ning uwan. Kapuliki sila guys. Kay ning uwan dyan na galuto. Long, mga baga nga sinlong no. Wow, nakuhay bana ho. Aray karilak, nakuhay bana di ha. Banat.
Sabihin basura magigibantag yan na. Ugarot guys, tanawa guys, giabot sa uwan. Nagluto sila din has gawas. Saan man eh, nganing uwan man. Tay mahimo kay pabuot bilis Ginoo. Salamat Ginoo ning tubig, uwan nga imong gihatag kana mga mahal. Salamat sa tanan sa kinabuhi. Salamat kay imo iya usab kami giabot karon utak na adlaw. Salamat sa kahit sa adlaw. Kami karon guys, ibalhin ang atong kaha ng isa to guys, palit isa subscribe sa ating channel. Ante. Ante, di ako si Ante naghiwa. Antar ko sa Ante. Hi guys, karon na ang mga dalagan naghiwa og karot. Naghiwa ang karot. Bang sagol og pansit dai no? Magluto na pag otro pansit guys, kato pa may hilaw pa maluto. Bang tiwasan tag luto. Si Ante, nagpanit pa dog pasayan kay sagol sa pansit Ante. Wow, si Ante may manginom sa DXL. Dapat si Ante para sa minudo ni. Para. Naghiwa si sa. O di abot si Nilia naghaling kay say tag-ang so. Karing laudsa. Wah, di ay di palitang laudsa guys. Oh no. Abi bay. Sana. Di uwan, kinuwan natin laudsa ha. Iwan na ni taon sa jagat to guys. Ibalhin na rin. Lami gihapon ni kay Giwan. Wah, langi. Ning sama to kalami kay Giwan. Parang maghahanang laudsa so no? Kuan pamanis sa bata pamuhumok malumbo. Bitaw, dapat sa along sungki. Nabasa yung taog likod guys. Laudsa yung taog jiga kasi makahilak mo bitaw kira kuno bisag basag likod. Dong. Bukasa sa alaman na imong sanin ha. Di okay ate. Intan. Arang basa along makadaot. Ante. Ha? Bukasa long na. Ulong makadaot long. Di kasi guys, alam nyo, basta pag world class ka na nga chef, alam mo na kung anong mga posibilidad mang mangyayari. Dapat pag mga ganyan, pinaghahanda na yan sa mga ganito. Wala na yun guys. Dapat daw mayroon sa Busy guys, busy. Bisa guys, saya kayak ini. Busy aku siniro ini guys. Kinamastiran si Ante, mani master sa luto. Ito wala na eh. Ito gaya ko lang. Adik, dosa yan. Sikop. Ang sakto nilo. Ano? Yung tawag yan? O ni guys. Drumstick. Drumstick. O din na. Drumstick pero ano eh, yung Ribs. ribs eh. Ribstick. Ribstick to, ribstick. Nila uja, luto na. Bibuhasin mo dan eh. Kaya guys, bibu basta na. May basta na ka kinabibuhan. Bibu kano sila guys. Si Mayla kay balon na. More power to te. Abante pa ta, abante. Ay Manong Aji. Karo. Wala ka malorang gaw. Kasi along mo na. Magmigil din na along mo. Sangay na si Juan Par. Basta kay ano sa nangyari? Ay si boss. Dito pataw. Ano? Mga mo lang. Gol. Nagaw sa gol kay. Ayun.
Bibo yan ni guys na. Dahil si Mang Dailin. Di si Mang Dailin na seksi ka jo guys. Di ka na eh. Along. Tagay na kalong. Bito. Dili na siya mo inom guys. Lo. Okay, kailan to? Pindahan mo to. Siya mo ka, uy. Bawal magtapok-tapok Edwin. Dakpon ko no, dakpon. Dakpon ko magtapok-tapok ko no anis gawas. Gi-announce. Ala gara-gara ka Edwin. Sorry guys, nga ako ko kamas kay inang ano, nanayod to mong gud usahaw na ko pagkaon og na ko mas. Kapalipad. Kuwaj ko na magpilin ako og kuan. Ikawas dan sanina gisag-sag na hang alam sung-sung sa ilang likod. Ay, ginawa ko. Ala kay wasa maglikod na lang sung-sung. Ako ni harap po nang ini na umay. Di ako tempo ko na man. Asa ni par? Asa-asal ba to siya? Bahalag sila na mawa basta ang nagsunod pa sila na narang Par narapay sila pa kasi sunod. Ante. Di nakita si Jang sanina. Kisawan. Sa di lang to atin sa loob to kuan na. Alay. Alis nila mo itong sinina. Di sakto ante. Kailan masuk. Bibo may-ari guys. Nay, sa atin yung nay, naman eh. Yan. Ayun na rin, mabuka ng tao. Kurante ba? Hi guys, di ako sa ibabaw. Nakita mo sila sa ubos. Asa sila ito. Ang cellphone. Munaog sa ko guys ha. Niya man ko sa taas ilaan. Nago sa ilang pag na luwag ilang bay. Namin tanin ni matog. Enhe, ning saga ko sa taas. Ilang bay ni auntie ah. Sa taas duhay kwarto. Daan niya ang agianan kana. Api bintana na ah. Kana sala na nila. Jadi mo agi guys pana uliguan. Kani guys. Mo na pansit gani ha guys. Nga wana man pagluto karon gitiwas na. Mo na ni arang kadaghan. Dan ni nagatiwas og luto kay dato sa gawas uwan man. Kuan pan. Oh, na. Kaloto. Nagahana. Kaloto sa Daghang kadung pansit. dagan yun. Dito ko sinero guys ah. Naka tubil. Natinga ko kay. Gusto man ni ko na pagkaluto. Ay, wano man na siya Arturo Fernández yo ang ninda. Kita gusto na bro, pala na ko na. Bro na. Ano apik lang kagha guys. Oy, nay vlog, oy vlog. Ay, kids. Hi to my vlog. Hi vlog. Kasa na.
Uy, good boy ba yan? Yan, sir. Good boy, Juan. Good boy, Ning. Good boy. Oh, tubig. Gihalo na. Ajo nakatubig eh. Katubigan di ay kuno. Basta mo yun si Lola. Oy, good boy ba yan mo, ha? Okay, good boy. Good boy mo lang. Okay, okay. Ano naman si Lola? Pero, Diba na? Wah. Nakatubel ang kusinero. Ang kusinero guys, nakatubel. Pagalis ko, kumain. Nagtagalog na kusinero. Bisaya pa man niya. Long joke ra to. Cake stick, siruan. Di ako sila sa gawas guys. Saya apa? Enak sih, Pak. Pasagdan naman na to. Alam mo, sikit na magaling ka mo. Ano, ito. Wala, kayo pa, wala sa mga sikit na mga sikit. Nakibaw na. Ano ba, eh? Panat? Panat? Awa. Ano ba? Di abot si ante. Nang repack sa ilang pansit. Kita i-share. Di ana pikarni. Ada pikarni. Wow. Grabe mo daghanan na ante. Dahan sa mahayag na, mahayag. Ay, sa mahayag din ang ante guys. Yang i-share ato. Ah, dughana ijang gipang kuan guys. I-share man na ni dyan. Ito ni sa mahayag, Alicia, Binulo. Ah, gipang ripat ni dyan. Dai, Nelia. Nel. Remembering how. Oh, Nel. Okay guys.